guys. Dahon na lang ano. Bawang na naka-fried na. Dali na lang. Hindi tayo kaon ng gulay. Ang pagod manok na. Kamay lang. Tuba. Ubang pa kadali para manok. Itong takluban para maluto kayong kamatis. Guys, o parang mura lagi siya gumugos guys. Bigyan mo siya gamay. Maggi cubes. Same. Paminta. Sili. Okra nga na frozen. Paulahi lang ang repolyo.
CR na guys, luto na. Diba, diskarte na jutaan ni Trin Dapita. Kay, dito ang diskarte, sige na jutaan gindomi. Na guys, mga unta. Mura po siyang naigata. Apot kaya. Igutom ang person. Babay sa guys, di ba sa kukaon?